Tungod sa timaan sa Santa Cruz sa among mga kaaway, bawion mo kami, O Dios namo, sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nagatuo ako kang Hesus Kristo, iyang bugtong Anak nga atong Ginoo. Gipanangkon siya sa lalang sa Espiritu Santo ug natawo gikan ni Maria nga Birhen. Gisakit siya sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong. Miadto siya sa mga nangamatay, ug sa ikatulo ka adlaw nabanhaw siya. Misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santos ug Katoliko nga Simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Ginoong Hesukristo, Dios ug tawo nga matuod, magbubuhat ug manunubos ko, tungod sa pagka-Dios mo, nahigugma ako kanimo labi sa mga tanan. Busa nagabasol ako sa bug-os kong kasing-kasing nga dili na makasala pag-usab, ug likayan ko ang mga kahigayunan sa pagpakasala. Nagakumpisal ako ug nagatugyan sa penitensya nga gisugo mo kanako. Ihalad ko man kanimo ang akong kinabuhi ug kabudlayan nga tanan nga igabayad ko sa akong mga sala. Ug milaom ako sa imong Diosnon nga kaayo nga walay katapusan. Pasayloon mo ako sa imong santos nga grasya, igadayon sa pagtuman sa mga maayong buhat, kutob sa ikamatay ko. Amen. Pangilaba. Ibungat mo, Ginoo, ang among mga ngabil, initon mo ang among mga kasing-kasing, hawanan mo sa tanang mga hunahuna nga mahugaw ug walay pulos. Hayagan mo ang among salabutan ug pagadasigon mo ang among kabubut-on aron sa tibuok nga kasing-kasing pangadion namo kining santos nga rosaryo sa mga kaagi sa imong santos nga pagpakasakit ug pagkamatay uban sa mga mapait nga kasakit sa imong santos nga Inahan, ang mahal nga Birheng Maria, ug dunggon kami sa Diosnon mong kaambong nga mabuhi ug magahari sa walay katapusan. Amen. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalian namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagpasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami dugyan sa panudlay, hinaluwa luwas kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ingon sa sinugdan, karon sa gihapon, ug sa mga katuigan walay katapusan. Amen. Maluluy-on o yamot nga Jesus, tanawa sa imong mga mata ang mga kalag sa purgatorio, sa mga binunyagan nga namatay ka, tungod kanila, namatay o gisakit ka sa krus. Amen. O Jesus ko, tungod niadtong daghanan nga singot ug dugo nga gisingot mo didto sa huerto. Kaluoyan mo ang mga halang sa purgatorio. O Jesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga nawong. Kaluoyan mo ang mga halang sa purgatorio. O Jesus ko, tungod sa mabangis nga paghampak kanimo. Kaluoyan mo ang mga halang sa purgatorio. O Jesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa mga maidlot nga tunok. Kaluoyan mo ang mga halang sa purgatorio. O Jesus ko, tungod sa pagpas-an mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Kaluoyan mo ang mga halang sa purgatorio. O Jesus ko, tungod sa imong santos nga nawong nga napuno sa dugo nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica. Kaluoyan mo ang mga halang sa purgatorio. O Jesus ko, tungod sa mga bisti mo nga napuno sa dugo nga sa dakong kapintas gihubo kanimo sa mga tampalasan. Kaluoyan mo ang mga halang sa purgatorio. O Jesus ko, tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. Kaluoyan mo ang mga halang sa purgatorio. O Jesus ko, tungod sa imong santos nga mga tiil ug mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang. Kaluoyan mo ang mga halang sa purgatorio. O Jesus ko, tungod sa imong kilid nga nabuka sa pagbuno sa usa ka bangkaw nga giagayan sa dugo ug tubig. Kaluoyan mo ang mga halang sa purgatorio. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dad-a ang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Ilabi na kadtong nanginahanglan pag-ayo sa imong kaluoy ug panabang. Maluluy-on o yamot nga Jesus, tanawa sa imong mga mata ang mga kalag sa purgatorio sa mga binunyagan nga namatay ka, tungod kanila, namatay o gisakit ka sa krus. Amen. O Jesus ko, tungod niadtong daghanan nga singot ug dugo nga gisingot mo didto sa huerto. Kaluoyan mo ang mga halang sa purgatorio. O Jesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga nawong. Kaluoyan mo ang mga halang sa purgatorio. O Jesus ko, tungod sa mabangis nga paghampak kanimo. Kaluoyan mo ang mga halang sa purgatorio. O Jesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa mga maidlot nga tunok. Kaluoyan mo ang mga halang sa purgatorio. O Jesus ko, tungod sa pagpas-an mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Kaluoyan mo ang mga halang sa purgatorio. O Jesus ko, tungod sa imong santos nga nawong nga napuno sa dugo nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica. Kaluoyan mo ang mga halang sa purgatorio. O Jesus ko, tungod sa mga bisti mo nga napuno sa dugo nga sa dakong kapintas gihubo kanimo sa mga tampalasan. Kaluoyan mo ang mga halang sa purgatorio. O Jesus ko, tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. Kaluoyan mo ang mga halang sa purgatorio. O Jesus ko, tungod sa imong santos nga mga tiil ug mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang. Kaluoyan mo ang mga halang sa purgatorio. O Jesus ko, tungod sa imong kilid nga nabuka sa pagbuno sa usa ka bangkaw nga giagayan sa dugo ug tubig. Kaluoyan mo ang mga halang sa purgatorio. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dad-a ang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Ilabi na kadtong nanginahanglan pag-ayo sa imong kaluoy ug panabang. Maluluy-on o yamot nga Jesus, tanawa sa imong mga mata ang mga kalag sa purgatorio sa mga binunyagan nga namatay ka, tungod kanila, namatay o gisakit ka sa krus. Amen. O Jesus ko, tungod niadtong daghanan nga singot ug dugo nga gisingot mo didto sa huerto. Kaluoyan mo ang mga halang sa purgatorio. O Jesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga nawong. Kaluoyan mo ang mga halang sa purgatorio. O Jesus ko, tungod sa mabangis nga paghampak kanimo. Kaluoyan mo ang mga halang sa purgatorio. O Jesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa mga maidlot nga tunok. Kaluoyan mo ang mga halang sa purgatorio. O Jesus ko, tungod sa pagpas-an mo sa krus sa dalan sa kapaitan, Paluoyan mo ang mga sa purgatorio. O Jesus ko, tungod sa imong santos nga nawong nga napuno sa dugo, nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica. Paluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Jesus ko, tungod sa mga biste mo nga napuno sa dugo, nga sa dakong kapintas gihubo kanimo sa mga tampalasan. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Jesus ko, tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Jesus ko, tungod sa imong santos nga mga tiil ug mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Jesus ko, tungod sa imong kilid nga nabuka sa pagbuno sa usa ka bangkaw nga giagayan sa dugo ug tubig. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dad-a ang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Ilabi na kadtong nanginahanglan pag-ayo sa imong kaluoy ug panabang. Maluluy-on o yamot nga Jesus, tanawa sa imong mga mata ang mga kalag sa purgatorio, sa mga binunyagan nga namatay ka, tungod kanila, namatay o gisakit ka sa krus. Amen. O Jesus ko, tungod niadtong daghanan nga singot ug dugo nga gisingot mo didto sa huerto. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Jesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga nawong. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Jesus ko, tungod sa mabangis nga paghampak kanimo. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Jesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa mga maidlot nga tunok. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Jesus ko, tungod sa pagpas-an mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Jesus ko, tungod sa imong santos nga nawong nga napuno sa dugo, nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Jesus ko, tungod sa mga biste mo nga napuno sa dugo, nga sa dakong kapintas gihubo kanimo sa mga tampalasan. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Jesus ko, tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Jesus ko, tungod sa imong santos nga mga tiil ug mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Jesus ko, tungod sa imong kilid nga nabuka sa pagbuno sa usa ka bangkaw nga giagayan sa dugo ug tubig. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dad-a ang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Ilabi na kadtong nanginahanglan pag-ayo sa imong kaluoy ug panabang. Maluluy-on o yamot nga Jesus, tanawa sa imong mga mata ang mga kalag sa purgatorio, sa mga binunyagan nga namatay ka, tungod kanila, namatay o gisakit ka sa krus. Amen. O Jesus ko, tungod niadtong daghanan nga singot ug dugo nga gisingot mo didto sa huerto. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Jesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga nawong. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Jesus ko, tungod sa mabangis nga paghampak kanimo. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Jesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa mga maidlot nga tunok. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Jesus ko, tungod sa pagpas-an mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Jesus ko, tungod sa imong santos nga nawong nga napuno sa dugo, nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Jesus ko, tungod sa mga biste mo nga napuno sa dugo, nga sa dakong kapintas gihubo kanimo sa mga tampalasan. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Jesus ko, tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Jesus ko, tungod sa imong santos nga mga tiil ug mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Jesus ko, tungod sa imong kilid nga nabuka sa pagbuno sa usa ka bangkaw nga giagayan sa dugo ug tubig. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dad-a ang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Ilabi na kadtong nanginahanglan pag-ayo sa imong kaluoy ug panabang. Paghalad. Matamis nga Jesus, tungod sa pagtubos mo sa kalibutan, nagpasakit ka sa krus, nangamuyo kami kanimo, nga tungod sa imong mapait o yamot nga mga kasakit, luwason mo ang mga kalag sa purgatorio, sa mga kasakitan nga giantos nila, ug papahulayon mo sila sa imong himaya nga walay katapusan. Amen. Ginoo, Kaluoyan mo sila. Hesu Kristo, Kaluoyan mo sila. Ginoo, Kaluoyan mo sila. Hesu Kristo, Patalimugan mo sila. Dios nga Amahan sa langit, Kaluoyan mo sila. Dios nga Anak manunubos sa kalibutan, Kaluoyan mo sila. Dios nga Espiritu Santo, Kaluoyan mo sila. Santos o yamot nga Trinidad usa ra ka Dios. Kaluoyan mo sila. Santa Maria, Igampo mo sila. Santa nga Inahan sa Dios, Igampo mo sila. Santa nga Birhen sa mga birhenes, Igampo mo sila. Inahan ni Kristo, Igampo mo sila. Inahan sa grasya nga Dios nun, Igampo mo sila. Inahan nga putli o yamot, Igampo mo sila. Inahan nga ulay kaayo, Igampo mo sila. Inahan nga wala hilabti, Igampo mo sila. Inahan nga walay sala, Igampo mo sila. Inahan nga mahigugmaon, Igampo mo sila. Inahan nga katingalahan, Igampo mo sila. Inahan sa maayong pagtambag, Igampo mo sila. Inahan sa magbubuhat sa kalibutan, Igampo mo sila. Inahan sa manunubos, Igampo mo sila. Birhen nga buutan o yamot, Igampo mo sila. Birhen nga takos daygon, Igampo mo sila. Birhen nga makagagahom, Igampo mo sila. Birhen nga maluluyon, Igampo mo sila. Birhen nga malig-on, Igampo mo sila. Salamin sa katarungan, Igampo mo sila. Lingkuranan sa kaalam, Igampo mo sila. Hingtundan sa among kalipay, Igampo mo sila. Baso nga espirituhanon, Igampo mo sila. Baso nga halangdon, Igampo mo sila. Baso sa pagkadebotos nga masaulugon, Igampo mo sila. Rosa nga mistika, Igampo mo sila. Tore ni David, Igampo mo sila. Tore nga tiposa, Igampo mo sila. Balay nga bulawan, Igampo mo sila. Arka sa alyansa, Igampo mo sila. Pultahan sa langit, Igampo mo sila. Bitoon sa kabuntagon, Igampo mo sila. Kalipay sa mga nanagsubo, Igampo mo sila. Mananabang sa mga Kristiyanos, Igampo mo sila. Rayna sa mga angheles, Igampo mo sila. Rayna sa mga patriarkas, Igampo mo sila. Rayna sa mga propetas, Igampo mo sila. Rayna sa mga apostoles, Igampo mo sila. Rayna sa mga martires, Igampo mo sila. Rayna sa mga konfesores, Igampo mo sila. Rayna sa mga birhenes, Igampo mo sila. Rayna sa mga santos nga tanan, Igampo mo sila. Rayna nga gipanamkon sa walay buling sa sala nga panulondon, Igampo mo sila. Rayna sa mga sagrados o yamot nga rosaryo, Igampo mo sila. Rayna sa kalinaw, Igampo mo sila. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Pasayloa sila, Ginoo, sa ilang mga sala. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Patalimugi, Ginoo, ang among mga pagampo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Kaluoyi sila, Ginoo. Pasakop kami sa imong panabang, Santos nga Inahan sa Dios. Dili mo biyaan ang among mga paghangyo kanimo diha sa among mga kinahanglan. Luwason mo kami, Ginoo, sa tanang mga katalagman, O Birhen sa gihapon nga mahigugmaon og bulahan. Igampo mo kami, Santa nga Inahan sa Dios. Aron mahimo kami takos sa pagdangat sa mga gisaad sa atong Ginoong Heso Kristo. Magampo kita. Nagatugyan kami kanimo, Ginoo, sa mga kalag sa purgatorio, aron kon patay na sila sa kalibutan, tungod sa imong kaluoy nga walay katapusan, pasayloon mo ang mga sala nga ilang nabuhat ug mabuhi unta sila uban kanimo sa walay katapusan. Amen. Maghimaya ka, Rayna, Inahan sa kaluoy, kinabuhi, kinatamis, ikaw ang gilauman namo. Maghimaya ka, nagapanawag kami kanimo, mga hininginlang anak ni Eva. Nagapanghupaw kami, nagaagulo, nagabakho, dinhi niining walog nga luhaan. Dan among magalampo, ilingi mo kanamo kanang imong mga mata nga maluluyon. O kung tapos na kining paghingilin, ipakita mo kanamo ang imong anak na si Jesus, ang mahal nga bunga sa tiyan mo, ay maaghog, ay maluluyon, ay matamis nga Birhen Maria. Igampo mo kami, Santa nga Inahan sa Dios. Aron mahimo kami takos sa pagdangat sa mga gisaad sa atong Ginoong Heso Kristo. Nobena sa mga kalag sa purgatorio. Magampo kita. O matamis o yamot nga Jesus, nga gilansang ka ni anang krus, ikaw man ang Amahan nga maluluyon, gamiton mo kanamo ang imong dakong kaluoy, kay ako ang labing talamayon ug makaluluoy nga makasasala. Tungod sa imong santos o yamot nga pagpakasakit, tan-awa ang akong kalag sa mga mata nga mahinuglugon ug ang tanang mga kalag sa purgatorio, ug tungod sa mga kasakit ug kapaitan sa imong Diosnon nga Inahan, Inahan nga maluluyon ug dalangpanan sa mga makasasala. Tugutan mo ako sa usa ka matuod nga kasakit sa akong mga sala ug luwason mo ang mga kalag sa purgatorio niadtong mga kasakit. Tagaan mo sila sa himaya nga gisaad mo kanila nga pahulayan. Amen. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanan namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunoa luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Magampo kita. O maluluyon nga Jesus, Hari sa himaya, luwason mo ang mga kasakitan sa purgatorio, ang mga kalag sa mga minatay. Luwason mo sila, Ginoo, sa mga kaguol o kasakit nga gibati nila, tungod sa gibati mo sa Kalbaryo, ug sa imong masulub-on nga Inahan, busa sa pagtabang kanila, Ihalad namo kanimo, Dios ko, ang among mga pagampo, mga pagpenitensya ug pagpanghupaw uban sa usa ka matuod nga paghinulsol sa among mga sala. Dawaton mo, Ginoo, kining among pagampo ug tuguti nga si San Miguel Arcangel nga gitudlo mo sa maong ofisyo moadto na aron pagkuha sa mga kalag nga bulahan didto sa kangitngitan, sa kasubo ug sa mga kasakit ug magdala kanila ngadto sa kahayag ug kalipay sa himaya nga walay katapusan. Amen. Mga pagtuaw sa mga kalag sa purgatorio. Ay tawo nga manggiluyon ug among gilauman, Sa langob among gipuy-an, inyo kaming panabangan. Ay miagi na kami nianang walog nga luhaan ning tabang kami sa uban ug kanamo walay mutabang, dili ninyo hikalimtan nga ang magabalos babaslan. Sa langob among gipuy-an, inyo kaming panabangan. Gilibutan man kami sa kasakit nga daghanan, sa kalayo nga masiga og dili gayod mapagngan, kay gihuyop kanunay sa Diosnon nga kinaadman. Sa langob among gipuy-an, inyo kaming panabangan. Ang mga salang diutay amo nga gipasipad-an sa walay pagtagam gayod nga ingon nga batasan, kahimo kaming takos ning among mga puloy-anan. Sa langob among gipuy-an, inyo kaming panabangan. Ang lima ka balatian nga dayandayan sa lawas o gigamit sa tao sa iyang kasalanan, gisakit og dako dinhi balos sa gikalipayan. Sa langob among gipuy-an, inyo kaming panabangan. Ang labing dakong pag-antos niining pagkabutanga dili ang kadugay lamang sa pag-atubang sa Dios nga among gikahidlawan. Sa langob among gipuy-an, inyo kaming panabangan. Kalimot nga walay ingon ang sa mga kaubanan, nahiagom lamang sila sa among gikabudlayan sa wala nilay pagpamalandong sa ilang katigulangan. Sa langob among gipuy-an, inyo kaming panabangan. Ang kaluoy nga buhat mao'y among gikinahanglan sa pag-ampo og sa misa, inyo kaming kahalaran. Walay laing tambal Kristiyanos niini nga kalisdanan. Sa langob among gipuy-an, inyo kaming panabangan. Pulong man ni Hesus Kristo nga ang langit nga dalan masigpit nga walay ingon og sa tagsara gilaktan, nan kaluy kami ninyo kay sa Dios kamo babaslan. Sa langob among gipuy-an, inyo kaming panabangan. Ang inyo nga kinabuhi ingon og hangin nga mawala, ug ang kalipay sa yuta daw aso nga moagi lamang. Tumanon ninyo ang kaluoy aron sa ulahi mabaslan. Sa langob among gipuy-an, inyo kaming panabangan. Ay tawo nga manggiluyon og among gilauman, Sa langob among gipuy-an, inyo kaming panabangan. Iyang nadungog ang tingog nga nagkanayon, Bulahan ang matay uban ang Ginoo. Maghalad kita og usa ka Amahan namo, usa ka maghimaya ka Maria, usa ka himaya sa Amahan, atong ihalad sa Dios nga Amahan, Dios nga Anak ug Dios nga Espiritu Santo, ug sa tanang santa ug santos sa kalangitan. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalaban namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinuluan luwas kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan walay katapusan. Amen. Maghalad kita og usa ka Amahan namo, usa ka maghimaya ka Maria, usa ka himaya sa Amahan, atong ihalad sa tanang mga kalag sa purgatorio, ilabi na kadtong mga kalag nga wala nay naghandom, ug alang usab sa mga kalag nga ato karong giampo o gipahinungdan. Ginoo, pinaagi sa imong gugma ug kaluoy, among itugyan ang ilang mga kalag. Hinaot unta, Amahan, nga maangkon nila ang kinabuhing walay katapusan. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kadalanan namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagpasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwas kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa gihapon, ug sa mga katuigan walay katapusan. Amen. Magampo kita. Ginoo kong Dios, dawata ang among mga pangamuyo, ihalad namo alang sa mga kalag nga tanan sa purgatorio, ilabi na ang mga kalag sa among mga mahal sa kinabuhi. Kaluy-an mo sila ug kami man usab tungod sa pagpahinumdom sa pagpasakit ug pagkamatay sa atong Ginoong Hesus Kristo. Amen. Pahulay nga dayon ug ihatag kanila, Ginoo. Ug ang imong kahayag, mudan-ag unta kanila hangtod sa kahangturan. Amen. Ave Maria Purisima. Sin pecado concebida. Ave Maria Purisima. Sin pecado concebida. Ave Maria Purisima. Sin pecado concebida. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Tungod sa timaan sa Santa Cruz sa among mga kaaway, bawion mo kami, O Dios namo. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen.